I just want to make a status check. Could you please raise your right hands kung kinsa tong naay tindahan, naay kumpanya, or kanang kamo mismo ang employer na kamo ang naga sweldo sa mga tao? Okay, ready ha? O, moapil ko kay apil mami sa school. Okay? Sige. Raise your right hands. Do not worry. Do not be shy. Go! Ako ra din eh. Huh? Ah, usbon ako ang question, sa wa mo kasabot ha. Kaning naamoy tindahan, naamoy kumpanya, or kanang tipong kamo ang ga sa ni sweldo sa inyong mga tao. Of course, gikan sa inyo ang kwarta sa inyong business. Siya nga wala wala gyud diri. Ay kabala ka, di ko mangayo, do not worry. No, di ko mag-solicit. Okay? Ready? One, two, three, go! Right hands. One, two, three, four, five, six. Okay, seven. That's it. Kay ang atoang gospel karon, I am sure not even just those for kaning mga employees, but most especially sa mga employers, nagpatuman lamang o nagpa-remind sa atua to give what is just. When you say to give what is just, there must be justice. Nan, ako ata mong pukawon karong adlaw kay di ko gana magtulog-tulog mo karon sa oh nya ra. Okay? Please raise your right hands if you think our God is a just God. No? Kung atoa bang Ginoo muhukom og patas para sa tua. Una-una asa usa ko mangutana sa inyo o usa ko mo ingon sa inyo na raise your right hands. Usbon ako, is our God is a just God? No? No? Or if our God right now is not just, muhukom rag pataka, dili patas. Kay sakto kayo ang atong gospel. Kung naminaw mo, kung wala mo katulog-tulog, klaro kayo kung patas ba o dili. Okay? Sige. Katong mutuo ng ato ang Dios ay patas mo ko mo palakpak. Di ba? Okay. Katong dili mutuo na patas ang Ginoo, no? Sabi mo na to, just raise your right hands. Okay, ready? Hoy, Valencianos, ready? Ay, sa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa ko'y question. Relax, relax. Ah, gusto na mo mamauli dayon. Unya ra, no? Okay, okay na, ready ha? Mapalakpak ang mutuo na atong Ginoo ay patas mo hukom o mo raise ang right hand if you think na ang Ginoo dili patas mo hukom. One, two, three, go! That's good. Wa gyud ni isa. No? Ah, sige. That's good. Indeed, God is a just God. Indeed, ang Ginoo mohukom sa atuag patas. Mangutana ko, nan, Father Dexter, sa inyo ha, nagreklamo ning mga workers. Well, kung huna-unaon ninyo, labor, ika nga, dapat, kung kinsa to nagtrabaho, dugay, dapat sila ang daghag makuha. And that is what we call justice. Na nganong moingon man tag, God is a just God. Di ba? Pangutan na inyong kagalingon. Okay lang ba sa inyo kung kamo mo trabaho? Oh, trabaho mo alas 7. Okay, alas 7, tapos inyuhang ang inyuhang sweldo is for example 430 per day. Okay? No? So per day ang pinag-usapan. Okay. Now what if kung naay mo sulod, hatagan og 430 per hour? Sulod kag 7 o'clock. Ning sulod to imong katrabahong the same katrabaho alas 4, no? Ah, no, well, alauna sa hapon, tapos ning gawa siya alas 5. Siyempre per hour ang pinag-usapan sa iya, imo per day, mas dako ang iya. No? Ang iyang sweldo. My dear friends, indeed, dali ra kayo ta makaingon, God is a just God. Number one, hadlok man ta. Indeed, dali ra kay ta maingon, God Ang atong Ginoo patas mohukom. Pero kung naa na ka sa sitwasyon, no? And if you are going to use your mind, your intellect, your cognitive, and you'll be asking, "Why is it, Lord?" Are you really a just God? Let's not talk more on the money side. Why is it, Lord, kung sino pa yung mga taong mababait, sila pa yung kinuha? Why is it, Lord, ang bana nako, wa gyud gihimong dautan? Ang iyang bisyo ani pakanon lagi ko sige. Ang mga ginahimong dautan, ginanambok na ka. No? Ang bisyo ani to take good care of our family. Why is it nagikuha nimo siya? Are you a just God? Perhaps we can say God or Christ is a just God, but along the way, do not be afraid if you yourselves maingon ka sa imong kaugalingon, you are doubting already about what we call the justice sa atoang Ginoo. But do not worry. Let me tell you this, my dear friends. Some of us would remark, "God is not fair." But do not worry. God does not work on the same fairness level on which humans operate. Our fairness is different from the fairness of God. Remember that always. We want things equal. We want things to be fair. But God is more than fair. God is more than equality because God is a generous God. Gets ninyo? Di ra nako Bisayaon kay maayo kay impact ani pag Englishon. Sa tinuod lang, we want to have this fairness, we want to have this equality. But the equality of God is different from our equality. The fairness of God is different from our fairness because it all, asa man, mupatong didto sa ginaingong paghigugma sa Ginoo. O makakita ta sa iyang paghigugma, sa iyang pagiging pangmahatagon, manggihatagon, the generosity of God. Atoa ning pirming hunanaon, God never, oh, sige nga, read this, pwede mo katulog. C, H, E, A, T, S, go. Ay, maghuman na tao eh. Okay, could you please read this? C, H, E, A, T, S, go. Unsay chats? Cheats? Chats man no. No, so, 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 ako. C, H, E, A, T, S, go. God never cheats anyone out of what is fair. Because God sees from all of us, not just to have equality, but equity. Da, nangamata lagi mo. Do you know the difference between equality and equity? No. The justice of God is not all about equality. It's all about equity. When we say equity, no, nagapasabot na sa ato ang mga needs, sa ato ang mga kinahanglanon, my dear friends. The Lord Jesus will give every person, kitang tanan, what they need to enjoy fullness of the reign of God. If then you are willing to say sorry to Him. In just one click, you will be forgiven. Just say sorry to Him. Even you are sinning throughout of your entire life, from day 1 to day 59, kay 60 man ka mamatay. If you just say sorry, then God will forgive you. God will bring you to heaven. You want an example? Not just only a year, but just a split of seconds and minutes. Can you please give me an example? Come on, Valencianos. Example, na gidala niya kaning usang kaning usang sinner didto sa langit. Go. During, go. During what? Fiesta sa Valencia o sa man? During? Hello? During? When he was crucified on the cross, right? Kinsa may niingon, ang sa left nagbugal-bugal, ang sa right, "Lord, I am sorry. If you don't mind, bring me into your abode." Just a second. Shoo! Erase ang sala. Shoo! Pa! Gidala sa langit. Indeed, kung kita to about fairness, mingon ta, "You are not fair, God. Kawatan na throughout his entire life. Usa ra ka pagpangayog sorry. Dad-on mo sa langit. Hello?" Am I right? If we have this human thinking, but remember, the fairness of God is not the same of our fairness. The generosity of God is not the same of our generosity because what He wants from us is our desire to be with Him. And all we need is just to accept our failures and to say sorry to Him. And indeed, He will bring us to His abode. My dear friends, we don't deserve the justice of God. You know that. Kabalo mo, ana. You don't, we don't deserve the generosity of God. We don't even deserve the fairness of God. But what we deserve is the love of God. That matters. Even from the start, He was crucified on the cross because of love. And He was asking us, "Hey, Valencianos, you were born out of love." Ah, di ba? No, oh, usbon ako, I'm almost done. Di ba? Gipanganak ma mo, gitawo mo, gihimo mo because nag-love, nagmamahalan ang inyuhang mga parents. No? Mao bitawng shh, ninggawas ka. Out of love, you were born. And as you journey, Valencianos, journey with love. Gets ninyo? Because with love, you can do everything. No? From day one na mabuhi ta, hantod hapit na ta mamatay, journey with love. And I am begging also, I know this is the will of God, may we die because of love. Out of love, with love, because of love. I think that is the justice of our Lord Jesus Christ. As I end my homily, my reaction, my reflection and reaction, what will be your reaction when you see some people accept the God's invitation to enter the reign of God? Please do your best. Please let us make ourselves an instrument of God's love para pag-abot sa panahon naa tay maani o ma-present sa Ginoo na, "Lord, mao ni akong output," no, performance output sa mga teachers, mao ni akong performance output, no, na ako ay nakahimong maayong mga butang sa kalibutan. My dear friends, be generous enough of your time. Be generous enough of your love. Be with your family and be with God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.